pagaligo ani, pati bang nasa? Unya ta maligo di sa magtagay sa ta hurto sa kani. Ay, ala oy. Ala. Para ba to gani ha? Ay kalimot day, daw ta diri ng tagay day. Lain sa kayo og siyempre daw hara gutang katagay ibo na ina dayon na kay ako sunod. Sige na, sula oy. Excuse me. Pwede mangutangan. Unsa man? Asa diri dapit ang barangay Buto, Sitio Baho, Purukulo? Ay. Ano diri masakit ng utana? Ay, oy kana tanaw ko diri ti. Wala may balay diri ti. Kuha man ti kanang dagat man ni diri kaliguanan ba? Dapat dito ka nang utana sa unahan, ti. Kay dito man Sitio Buto, barangay Baho. Ang utana na maguko dito diri maguko nila gitudlo. Ay sayop to. Asa dapit? Dito po unahan. Layo to barangay Baho kani kay wa man pala. Layo pa jud miss, layo pa jud. Di ba dagat ba? Ang naa diri daghan nga ligo ra miss na. Sabag kay nahan. Oh. Ano abang ka diri? Pwede ko magpauban? Oh, Diyos ah. Uban nila nito. Ay, uban nila. Ay, madlok. Kung ako ka nang ako rin magto dito ba niya? Masaag umiyak ko ba? Ay, magpauban ka? Ganahan tabi ako maligog dagat ba? Pero, bunas man ka. Sige, ay. Tara ni mo, basta fokus ra ka ba? Di okay ray. Kinahanan man ka na. Oh, nalanjog ko importanteng agtuon dito ba niya? Madlok lagi ko masaag. Okay ra? Oo, masaag ka balihan sa nina. Moram na. Sure. So, okay ba dyan mo? Sure ka? Waka na pugos? Ah, napugos mo mo pero sige na ko, ignan ko. Sige, salamat kayo ha. Di mo na class ay hikap. Abay, salamat. Asa man? Diri. Ah, diri sila. Ah, sige. O, ano natin ay? Sitio Boto, Barangay Baho. Ah, sumod, dudul na lang judi ay siya, no? Ya, salamat kay day ha. Pero sa tinuod lang, amang ko pangita di ha, good. Babayi. Kuan, kabit sa kumbana. Ano man, kabit pa dyan, mahala na kabit ra ba ko? Nasakpan man gud na ako gud nga nagchat-chat sila nga. Diri sila magsigi og kita. Mura taga diri ang babayi, pero nabasahan gina ko ilang kundo. Demo ni ang babayi. Unsa man mo dito? Unsa man nimo kanang imong bugno? Ay dili man ko iskandalusa nga pagkatawo. Ako lang siya istoryahan. Nga kuan bahit sa kumbana lagi. Ano mag-iwan pabit ko yasag ko nang sige tuyugan tika banan ko nimo banan ta jud ko nimo dito salamat jud kayo ha salamat jud kayo sige day murag mao jud ng bayhana day murag mao jud na siya hastang sanina mausan mo na yung sarili sa profile. Kailan mo ko na, uy? Okay la ka na. Si Dambing man ako man ang amiga. Uh-oh. Tunggu. Ayaw awaya. Dili lagi. Ayaw awaya ha. Dili lagi. Hindi ay kabala ka. Dambing. Hoy, Dambing. Hoy, unsa man tawag kay ngano imo manig kabit iyan ba na? Uy, kabit. Kabit kuno ka oy, nakita nila yung konbo. Sa mo to gayang pakauwa man ko pag nga uy gawan ka kada so Naguyog-guyog ka ani dam. Otro po ni, kabit sad ni. Kapit ko pero sa una pero nag-usab na ko nabitaw ko yun. Sino kusab? Kitibi. Ay kung katawa kay na. Lagot na kay ko. Mana nga ingon mga kabit otro mo sa kabit. Lagi pero nagbago na sa ikaw. Sana all. Ikaw lang si ikaw bumdangin yung pangabit Gusto mo tong kay? Wa ka maluoy ani niyo. Asawa ko sa imong gikabit. Unsa man tawa ka kay ikaw di sa asawa di bitaw day. Masalamat bitaw ko day. Hangyo lang bitaw ko nimo nga unta. Bulagi na ako ang Paris. Ulo ko gabaw na damo ikani ay. Naaman may namon nasakpan ako inyong kunbo. Napay mong profile pic ko. Imong sanina parehas na ako dili na bridge ako ano nimo. Gago! Kaya ka na, pamilyado biya yung tao ng tao. Ka? Mujud. Ayo, big. Pamilyado ang tao, maluik ka. Unsa man, pili, kabuk anak niyo, unom. Di ba? Unom. Pag nga na, ito ako sa una kay. Usa. Mura di hangyo na. Unsa? Pila de? Pili anak niyo dam? Unom. Unom. Imo gikabit pa diyan ba na? Ay ko ana dati. Una ka day, usa ko ni patol day. Pero, ay na.
Sa una na to, pero napusap ko. Oh, siya nang kabit karon. Oh, nasaktan ka na, evidence. Ayaw nag-deny. Ako ni dinay kinala na ebidensya. Oh, mo na ako ebidence. Deny ko. Waman. Oh, Oh, na ako ebidensya ganahan ka? Ganahan ka akong ipakita? Pero- ha, katong Oy! patungkuan katong ay, ikaw nang kabit karon. Ako naman, undang naman ko ni, retired naman ko na. ay Ako ni naman unggaw nagbago lang ka kay gibabarangay naman ka. Malino ko lagi ka. Pabe na sa sagot. Oy, ni katawa. Ni katawa. Ito nangita jud kag bikir nga true ra ba kang kabit ra ba ka? Unsa man ka? Para ka na to tayo. Ate, malino ko mo content ra bali ay kung sino na yun. Content lagi ni. Aga, para ka na tagbuto. Ito na mo ko. Na, lo kay imong sa duto ko. Kataya gini mo mo taga. Ikaw na nakauna. Oh, di ba? Ito na sa harap. Oh, ay una ka kabit usa ko. Oh, kabit ko pero nagmahay ko. Oy, nagmahay. Pero wala na, humana na agi na to. Oh, pero katuna na agi mo na tayo nakaingon ako listener na to. Na dito pwede Ha? sa ba. Kung sa English? Kaya ako gawag basa ni maging kabit ako. Ikaw di na pwede magkabit-kabit. Oy, dili ko may mong kabit. Bahala ba ti kugnom, sa di ko kabit. Oh, ikaw magpagutay na tagboto. Oh, gupay tagboto. Oh, dili. Oh, dam no. Oh, dam. Asa to? Asa siya? Oh, sige tag-away diri para sa takabit ikaw ba. Tabunan ang buto nimo. Ngawom na ning buto Ikaw ba ba? tayo sa dunya? Tabi tabi. Content na ha. Dala ka wala sa madam. Sabay ko. Tabunan buto man. Ano to pero gyate malino ko ba? Ay, di kita amba.